Gigutom si Yumi, oh. Yum-yum. Yum-yumi. Gigutom among Yumi. Ug ang usa ay basta mahuman na siya kaon, mag-atang gyud siya ni Yumi. Ayaw na lang pag-asa uli nga naapay masalin ni Yumi kay gigutom si Yumi, oh. Tanawa si Yumi. Gigutom si Yumi. Mahurot man gyud ng Yumi, wala may masalin ni Yumi, ana. Munang ayaw na lang pag-atang-atang diha uli. Okay, uli. Very good. Wow, very good, Yumi. Nahurot ang pagkaon ni Yumi, oy. Pagka very good, Yum-yum. Drink water, Yum-yum, ah. Yum. Yumi. Yumi. Drink water, Yumi, ah. Uy. Saliat pag yun na siyang pangalot anang iyahang tiil. Oy, drink water, ah. Water. Water, Yum-yum, ah. Water, Yum. Di maminaw, oy. Di ka mo koan. Di ka mo inom og water. Wow, very good. Ana, drink yung water after ka magkaon, ha. Kay aron dili mo gahi ang poop ni Yum-yum. Oh. Tanawar gud na si Uli, oh. Bisag wa na sulod iya, jud gyapon ng tilukon og tilap-tilap. Oh, tanawa suksok na sila, oh. Naa. Ya gid ng tilukon og tilap-tilap ng plato ni Yumi. Bisag ka nang iyang plato, kahuman niya kaon kay iyahag yun ng tilap-tilapan. Murag kulang permi kaon. Jesus, kining murag kulang permi kaon. Sige ra baga kaon. Sus, among lasa apso, ay. Ang among lasa apso, manilok gyud. Apso? Oli? Jesus, manilok yun na siya, oy. Hello guys, welcome back to my channel. Naa si Oli guys, oh. Naa si Oli ug si Yumi. Nag-una-una sila saka sa folding bed, guys. Sus, unsa may imong gikuan diha, ha? Naatay putos gibit-bit, guys, oh. Unsa man gisulod siya og giputos? Unsa man ang gisulod siya giputos, Yum-yum? Hello, guys. Among Yum-yum, guys, oh. Okay na ang among Yum-yum, guys. Buya-buya, guys. Wala na taon siya nag-seizure, guys. Among Yum-yum palangga. Ambak si Uli. Ni ambak si Uli. Ni ambak si Uli. Ni ambak si Uli. Uli. Naa among Yum-yum, oh. Palangga ni namo among Yum-yum. Palangga na niya among Yum-yum. Palangga na mo among Yum-yum, ah. Oli, come, Oli. Oli. Oli, come. Come, Oli. Come here. Come, Uli. Come, Uli. Come. Naa si Uli. Mag-una-una na si Uli, guys. O kuan dire sa folding bed. Basta ibukad na gani ning folding bed. Mag-una-una na siya. Ali. Come. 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 Isus. Isus kanyang kabugat na mong tambok. Isus kanyang kabugat na mong tambok ning. Among Uli tambok. Buyag-buyag. Buyag-buyag. Among Uli tambok. Bebe kay atong ipakita nila kuan excited kay sila mo tan-aw aning unsay na aning plastic. Nagisi na lang ning plastic gibutang dito sa daplin. Be wait sa langga. Wait sa langga kay atong tan-aw unsay na ani langga be. Langga wait sa langga be. Atong tan-aw unsay na ani be. Dire ta. Sus kani. Sus kani be. So, kani siyang putos, guys. Tanawa, nagisi na siya.
dala ni sa amo ang bisita gikan og syudad. Nagising nagbinutang dito sa daplin kay pagtrabaho sa hagdan kay giapil ni siyang tabon dito sa daplin unya. Atuan siyang tanawon karon guys og unsa ni siya. So ang sulod ani kay mga sinina og dugis. Sinina ni Uli og ni Yumi gidadaan sila og kuan mga sinina gikan sa syudad niya. Kani pod nga mga sinina guys kay gikan sad ni sa Australia or Amerika. Amerika to bay? O gikan ni siya sa Amerika kay ang iyaan sa amigo ni Kuya Amay hilig sad og buhi og iro dito sa Amerika. Unya namatay man tong iyahang usa ka gamay nga iro. So usa na lang ang nahibili niya unya pagkabuhi pa to niya kay perting daghanang sinina niyang gipamalit, lain-lain. Unya karon kay wa na may musuot kay wa na po siya ni acquire bag-o nga kuan, bag-o nga pet kay usa naman lang nahibilin. Iyang gipada sa Pilipinas ning mga sinina. Unya karon katong amigo ni Kuya Amay wala man sila'y mga gagmay nga mga dugis. Ila pong gida diri sa dalagit kay ipasalubong nila ni Yumi. Pasalubong nila ni Yumi og ni Oli. So atuan ni siyang tanawon. Daghan-daghan ba yan siya guys o. So at kani mo atong unahon. So jacket siya, tanawa. Jacket siya nga hoodie. Baga-baga siya. Unya kani kay murag masibo pa ni Yumi. Pero di ni masibo ni Uli kay tambok man buyag si Uli. So Adidas gid siya guys o. Jacket nga hoodie nindot niya siya isuot ni Yumi kung mubiyahe ta kanang isakay siya sa motor guys ba. Unya kanang gabiin na nga ibiyahe nindot kay ni siya isuot ni Yumi kay aron di siya tugnawon. No, with hoodie. Yum yum be with hoodie yum yum. With hoodie yum yum. With hoodie yum yum suot ka na yum yum. Next kani slave kuan siya o spaghetti nasa di ay kanang sinina sa iro nga mag spaghetti sila guys no. Unya kuan siya kanang knitted ba siya. So sexy siya unya turtleneck man nilagi. Wako kasabot ani. Turtleneck siya. So nga naon na siya inig kuan suot. So angay ni siya isuot guys og tugnaw ang atong panahon kay kung isuot ni nila unya init pa ang ato ang panahon igangon pud ni sila ani kay murag kani didto pang winter man siguro ni nila nga sinina. Oli yum yum sunod kay kini turtleneck gihapon daghan kay sinina nga turtleneck o kay tugnaw siguro dito sa Amerika pang kuan na gini pang winter kani nga sinina. So turtleneck gihapon niya kani siya kay masuot ni Oli. Oli dali atong testing ag suot be. Oli di maminaw si Oli oy. Come Oli. Come Oli. Come langga. Come. Jesus kini. Sus kabugat. Sus kabugat be. Testingan na to ning suot. Ol be og sibo ba ni mo all? Ge. Testingan na tog suot ni all. Turtleneck ni all ha. Be, wow. Sibo gid ni Oli bay. Ato ning isuot inig mag-snow na ta dinhi ha. Ha? Oli, og mag-snow na ta dinhi Oli, ato ning isuot. So isuot inig winter dinhi guys kay ato ning isuot ni Oli. Okay. Wow. Wow, ka-sexy ani oy. Oy. Isus, kini sibo ni Oli gid. Sus dara among Oli oh. Wow.
Jesus, kasiksi siya mo ulit. Ngayon kay si Uli guys. Hello? Hello? Ngayon kay si Uli. Ikaw yung yum. Be, ngita tagsuot ni mo yung be. Ngayon kay si... Ay, napadjulaing turtleneck. Daghan jud pang winter jud ni. Daghan kay dito kuon. Turtleneck na sad nga brown o color guys. Unya na siya design nga po nga na ni bay. Katong marang tamla nila. Po. Ngayon kay si Ali, dali, dali. Ali, dali. Ali, ali, come. Okay. Mommy's boy. Mommy's boy. Gamay man kay ni guys. Oy, murag di na ni masuot ni Yumi og ni Oli unya. Mommy's boy man si Oli ani mo suot unya di naman ni masibo ni Oli. Unya na lang ni puhon og naatay papi nga gamay. Sunod-sunod. Napaylaing gamay. I love my daddy. Pang papi gihapon ni mga 2 months. So dili na atuan lang ni kani mga gagmay atuan lang ni siyang pangtaguan kay kuan man ni kanang masuot ra ni puhon. Sus napadyo raincoat guys. Sus Ginoo ko. Tanawa raincoat gid siya. Unya hangtod gid ni sa ilahang tiil ang iyang panapton kay raincoat gid siya. Mura siya katong panapton bag umbrella. Nya na siya hood. So, angay gihapon ni siya, ipasuot na to ni Oli or ni Yumi. Hindi ko ang gisunod-sunod, yun ni, gisunod-sunod ni kuan ni Yumi si Oli kay nahibong siya kay gasut-suot magsinina si kuan si Oli. So, ato ning isuot ko mo biyahe gihapon. Sunod kay kani ay naa siya quilyo, na siya color. Nya gamay man gihapon ni siya. Wa nay masibuan ni di si Yumi o si Uli di nakasibuan ni. Unya na lang ni siya nanatay papi. O lagi yung mangita tag imuhayom. Mangita na tag imuhayom ha. Kani yung sibo ni nimo yung dogs just wanna have fun. So na siya marka nga dogs just wanna have fun. Kuan siya baga siya nga panapton. Masibo gihapon ni Oli. Oli? Sibo sa nini mo yung. Ali yung, up yung kay ato ang sininaan yung. Ali yung mangita tag sinina ni mo yung be. Suste aurada pa Kasiksiha ani Unsa ni pangalan ani yung sininaan ani bay? Jumper. Mura siya jumper. Ka-cute aning jumper. Ay mura siya bating suit. So, ang ero kay magbating suit po dahil ng ero guys, no? Kay namay sinina, bating suit mang yun ni, one piece. Yumi? Mag one piece ka, Yumi? Ha? Di naman ni masuod ni Yumi, kay dako naman si Yumi, o gamay naman ni. Unya na lang nagnaatay, papi nga, bago. Aduha ka buok ang raincoat nga gipada guys, Kaning usa ka raincoat kay gamay-gamay. Murag wa nay masibo nila ani. Sunod kay kani. Mura siya t-shirt. So get your nose out of my butt. So mao na iyahang marka Cute ani. Pwede ni Yumi. Yung? Pwede ka ani yung. Yung no, di mangita tag imuhayom. Naay pante pud tanawa guys. Naasay pante. Sus ka cute ani. Og mag soroy-soroy ba si kuan didto si Yumi sa SM. Pwede siya magpante. Naapod siya luksanan dun sa ikog. Cute kaayo yang pante. Sibo pa na ni mo yung. Uy, darayom! Darayom, Tanawa, guys, nindot kayong sinina, guys, Sibo ni Yumi, guys. Mura siya pang party nga sinina, Naa siya mga kuan, na siya design. Ali ba, ito,
Ali, Yum. Yum, dali, Yum. Yum, come, Yum. Dali lang ka. Ato kang sininaan, ani. Mo attend kintahay kag party. Sinina ta ani dress man ni. Mag-dress ta ani. Kay mo attend og party ang among Yum. Be. Be, ato ang siraduon. Wait sa langga. Wait sa ha. Wait sa kay ato ang testingan. Wow, dalaga naman ni among Yum oy. Dalaga naman ni among Yum. Tanawa guys. Wow. Ang ayan kaayo among Yum guys oh. Naa guys oh. Tanawa guys. Murag mo attend og party si Yumi guys oh. Nice kaayo peach ug color. Peach ug color langga. Sige. Mao na imong sinina ha. Kapag play mo ni kuan. Ha. Ay nako daghana ni sininaan ni oy. Unsang puning sininaan ni oy? Naglibog man ta ani unsay tsura ani. Ay, pangdagko man ni. Mura siya kapakapa ba? Pang Halloween. Mura pang Halloween nga kuan. Costume. Unsa naman na yun? Ha? Bimangita taglain yun. Jesus, dapoy Serena nga atar. Guys, oh. Pangkuan po ni siya ba? Pang fashion. Unsa man ni? Saon man ni pag kuan ani oy. Diri isirado din ha. Dako. Pero dako pa ni Naomi. Awa. Serena nga attire. Aligriha ani unsaon ka ni pagsuot. Murag mag-tube man siguro ang kuan ani iro. So na din o design sa iyahang likod. Murag mag-tube lagi ni. Yung mag-tube ka ni yung no. Be, dapaay. Kani o pambabae po ni siya. Major cute. Kini yung yung kani lang yung kay kuan. Kani lang yung kay dili ka mo attend og party. Be, ato ang testingan yung. Di ko kay atong i-testing ni Yumi. Okay. Kapuya mo ingon gani si Yumi wa man ta ko nang apply og model. Kani ay ato ani isuot ni Yumi. Kani mo ay laon bay. Uy, wait sa kay mag-ilis sa ta ha. Wow, ka nice sa dress ni Yumi oy. Uy, luag pa man ni Yumi. Dako pa man di ay. Nawa na siya lis-lis. Di mangita ra gud tag kuan bay kanang masibo ni Yumi. Kay dako pa man yung Jesus, galawhan naman na mo yung dako yung sinina. Ibinuangan ka. Ang biato ni hukason kay dako na ni. Dako ra ni yung intawon. May mangita ta og gamay-gamay. Asa may kang Yumi ani oy? Kani? Dako gyapon na kang uli na. Kini na lang oh. Be. Kana na lang. Sus. Binuangan kayo nuluag man imong sinina yung murag sibo man na tanan ni. Kuan uli. Gamay man gud ni si Yumi oy. Gamay ni nga iro si Yumi kay Shih Tzu ba ni. Okay. Kani arang-arang na lang ni. Pero ang color niya kay panglalaki. Okay. Arang-arang na lang ni. Pero na siya ribon-ribon din he. Pwede rin din siguro ni siya pambabae. Rigot eh. Ha?
Okay? Ha? Okay ra ka sa imong gisuot? Ha? Okay ra sa gisuot nimo? Wa ka na konsumisyon? Ha? Wa ka na konsumisyon tanawa si Uli okay. Komportable si Uli sa gisuot kay nakatuog na si Uli. Ikaw, na ako. So, kini basin kani bay sibo nini Yumi kay gamay man. Born to be loved. So mao ni ahang born to be loved. Kani siguro ba? Bi ato na pong kuanan, ato na pong hukasan si ato na pong hukasan si Yumi kay ato na pong ilisan ari kay gamay-gamay oh. Yeah. Okay. Okay. Sus. Sige. Kani kay mga sakto-sakto ni Yumi. Wow. Unya ang iyang panapton kay dili siya igangon kay nipis ra. Murag pang summer ni. Okay. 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 Ano siya guys, oh. Asus, naparay. Asus, naparay. Kining among palangga ni. Nagparay, among palangga. Palangga, nagparay man. Nakauyon ka sa imong gisuot. Tara guys, oh. Nagsuot na si Yumi guys, oh. Paray na si Yumi guys. Okay? Sige ka na. Ka na, oh. Okay, dayon last kay kini turtleneck gihapon pang kuan pang winter gihapon. Kuan ka buok ang turtleneck, murag upat ka buok. So angay siya og kuan kanang tingtugnaw. So, sa duha, tulo, upat, lima, pante, unom, pito, walo, siyam, excuse me. Siyam po. 11. Sure kay nga Adidas guys oh. Pink o color ba? Hoodie. 12. Nya kani pang party. Kana oh. 12. Kana oh. 12, 13, 14, 15. Nya duha ka raincoat marag sibo rason ni Yumi bay ang raincoat kay gamay man si Yumi. Yumi. 17, 18, 19. 19 ka sinina ang gipada. Na daghan kaayo oh. Magpailin-ilin na lang tag-unsay ato ang ipasuot nila unya. Basta kay ug mobiyahe si Uli ug si Yumi naa na sila raincoat, na sila jacket, so di na sila tugnawon sa ato ang biyahe bay. Oh, guys. So mao to tanan ang ato ang doggy dress haul. So kani o ngani kadaghan na. Daghan kay taglabhonon ani guys ug sigihan nato silang ilis-ilis kay ato ang mga ning labhonon di man gani ta kahurot og labaw niya mag-ilis-ilis ta aning ato ang mga kuan ba mga dugis kay dugang-dugang sa labhonon. Tanawa ang duha o nakauyon man siguro sa ilahang gisuot kay kuan man kanang naghigda naman. Nakauyon ra ka yon.
Nakauyon naman among yung oy. So daghan kayong salamat sa naghatag aning sinina. No, shout out ta. Kinsa may ato ang i-shout out. So shout out ta ni Ronald og ni Daria de los Reyes nga maoy nagpugi og dalaan ni gikan sa syudad. So daghan kaayong salamat kay dili na ta mamalit og sinina sa ato ang dugis. Pero okay ra ka sa imong sinina? Ha? Okay ra si Oli? Ha? Oli? Okay ra si Oli sa sinina? Wa ka iga nga? Ato nang hubuon karon ha, aron di ka igangon ha. Ha? Oli? Oli na mo. Okay ra among Oli? Ha? Wala. Igang na siguro ni kay naghalhal na magsugod. Hubuon na to nagiduka man ni siya gapiyong-piyong naman gud ni siya oh. Jesus, gapiyong-piyong naman ni. Ikaw Yom? Yom. Ikaw Yom? Okay ra ka sa imong gisuot Yom? Hayom? Ha? Okay ra ka sa imong gisuot Yom? Mga gipang duka man ni sila guys. Oy, nakasuot og sinina guys. Awa na tug man si Yumi. Okay, good night everyone. Thank you for watching. Kay giduka na si Yumi og si Oli. Good night guys. Thank you for watching guys. Tanawa ang mata ni Oli guys. Mo aksyon nagpiyong guys o bisag galingkod. Jesus, Ginoo. Good night. Bye-bye.